our class, our judge one, to please read her question. Hi, candidate number one. How are you? Sorry. So, this is your question. Kung ikaw hatagan o kahigayunan nga mahimong modelo sa kabatanunan, unsa ang imong buhaton aron mapakita nga ikaw ang angay sundon? Again, kung ikaw hatagan o kahigayunan nga mahimong modelo sa kabatanunan, unsa ang imong buhaton aron mapakita nga ikaw ang ay sundon? Kung ako hatagan o kahigayunan nga mahimong modelo sa kabatanunan, buhaton nako ang tanan. Dili. Buhaton nako ang tanan, makaya nako. Kung karoon kamo serbisyo, dili parehas sa